Nanagyo siya unod. Guys, dili gina sila 100% mo support nimo. Magsugod na dihas tong kaugalingong paningkamot. Wala na mo ka sa imong kaugalingon. Hey guys, welcome na sa Suya Unka TV. So karon guys, mag-review na sa dag-usa ka rap songs guys nga gikanta ni Gino. Ang title niya is Ang Suya Makamatay, official lyrics RVW Records. So ato nang sugdan guys. Grabe oh. Grabe lyrics eh. Starting pa lang sa kanta niya guys. Grabe na kayo. Nanagyo siya unod. Padayon lang ko no. Di ba? Padayon lang. Likayi ang suya kay makamatay. To ara. Wa gabae. Maong padayon lang. Importante nga malipay. Kabuta ang imong panghandoy. Basag di lang ang pagsulay. Diri sa kalibutan dili na ikatingala. Bisag sa Dito guys, tinuod mo gina siya guys. So, bisag unsa pay buhaton na to itong kinabuhi guys. Ayaw kuno na unsay bation sa ubang tawo. Ang importante sa imong gibuhat karon nagmalipayon ka, di ba? Bonus na lang nasa outcome sa imong gibuhat. So, tanan natong gibuhat, tanan natong mga plano. Ang importante ana guys, nagmalipayon ta sa pagbuhat na to ana, di ba? Sige padayon ta guys. kung kaila lisod makuhang suporta. Labi nagmaning kamot ka action sila kabala ka mas ikalip. Tinuod sa gina siya guys. Oh. Ang imong mga kaila, imong mga barkada, kung naa gani kay plano guys, dili gina sila 100% mo support nimo, di ba? Unya na sila mo suporta nimo ug ni resulta na imong plano, ni resulta na sa maayong kahimtang ang imong mga plano, imong gitrabaho, ni resulta na ayha pa na sila mo suporta nimo. Pero pag sugod nimo guys, maiha prag kamot ang mo suporta nimo. Wa gabae. Pay panila panahon nga naglisod ka. Kung nga sinabi nimo ay kabala ka amigo. Bisag unsay imong gusto daghan yun ang kritiko. Padayon lang sa pag-abanti para sa imong mga plano. Bisag pa kung dirahon kas mga utok alimango. Karon kay Tinuod na siya guys. Oh. Nindot na sa ng mga plano na to ug unsa atong buhaton guys. Nga malipayon ta, di ba? Kay mo success og sa di at least wa ta gamahay kaysa pagbuhat na to nagmalipayon man da. So wala man ta nagbuhat sa atong mga plano nga kontra gusto, di ba? Smooth man gud ang dagan ug imong plano guys nagmalipayon ka. Padayon ta guys. Ado dihanin mo mailhan. Kay dili tanan nimong higala kay masaligan. Di tanan ang malipay makabot imong pangandoy. Kinaiyan nilang pangit sila ragi hapuloy. Tinuod gina guys, tinuod grabe lyrics eh. Puro manundanon yung lyrics guys. Kada buhi siyang lyrics eh. Kada buhi sa linya puro ginay unod oh. Di tanan ang malipay makabot imong pangandoy. Kinaiya nilang pangit sila ragi hapuloy. Bitaw tinuod mo gina guys. Dili mo gutan bisa gani ka ng kaliwat nimo, suod nimong higala. Dili mo gyud ka 100% makakuha sa ilang suporta sa imong mga plano gud. Mo bitaw na bitaw. Og magplano ganita guys sa atong mga pangandoy, magsugod na dihas tong kaugalingong paningkamot. O maningkamot ta, ayo pagsalig sa uban ug naa kay mga plano kay syempre wa mo gud na sila ganahuna, unya naman gud na sila mo support nimo. Una na sila mo hatag sa ilang suporta nimo o nagbunga na ang imong mga plano, nagbunga na imong mga gibuhat. So sa pag-start pa lang nimong daan, na gid gamay ra jud kay mo suporta nimo, di ba? Padayon ta. Padayon lang, buhata ang makapalipay. Pasag di nga silang mahanaway. Kay ang suya makamatay. Grabe. Kita mo sa unod. Pasagdi lang kuno ng mga manaway kay ang suya makamatay. Tinuod di ako guys, ako usahay bitaw kanang siyempre pobre ra biya pud ta, di ba? Makakuan ta ng mga kwartahan ba? Masuya ta. Piduham ko na ka klase guys. It's either
masuya ka sa imong isig ka tawo nga ara ka magkuha niya ka ng imuon mo siyang model ba, imuon mo siyang ehemplo nga masaksi sa ka sa imong gibuhat. So mo na positive side sa kanang mga suya. So ang negative side sa suya pud guys, masuya ka pero imo siyang birahon paubos bisag example imo siyang libakon sa nimo nga ikadaot siyang kahimtang. So mao na siya duha ka klase ang suya. Masuya ka pero nasuya ka niya kay saksi siya siyang kinabuhi pero himuon nimo siyang ehemplo nga maningkamot sa kasi mong kaugalingon. Dinasa usa ka suya nga suyaan kay kana masuya gani ka sa usa ka tawo wala imo na sa diyang birahong paubos. So mao na duha ka klaseng suya guys. Kupadayon ta. Maong padayon lang, importante nga malipay. Kabuta ang imong pangandoy, pasagdi lang ang pagsulay. Sakit ba inyong buot mo resulta ilang paghago makamatay ang kasuya. Uy dili na makadato imbis ka mga ka. Tinuod sa ginasya guys, ang suya it's either di manggod kay og masuya gud ka sa usa ka tawo gud in negative way. Wala na mo ka sa imong kaugalingon. Mahog ba nga wala na kay planong imuha ba kay ang imong sige hagtan-aw imuhan sige kuan kana rang tawo nga nasuya ka, di ba? So wala gina say maayong ikadulot sa imong kinabuhi og magsige kag suya sa usa ka tawo labi nag ang nasuya kaniya kay ni saksi siya niya ikaw wala. So wala gina ikahatag nga tarong sa imong kinabuhi kanang mga ina makamatay gina siya og imo ginang huna og maayo, di ba? Padayon ta. Ila number 1 nga musuporta birahon pahinuon imbis tabangan o pasaka sa pagsugod pa lang nimo sa imong planong buhaton imbis nga suportahan ilara kang VIP ayon pero kung mulampos ka makita imong pag-asinso aya na sila mo duol magpaila nga amigo. Tawa. Pero kung mulampos ka makita imong pag-asenso ayha na sila mo duol magpaila nga amigo. So daghan kini siya guys, daghan kini mo siya mga kuan na to mga toxic nga batasan ba labi na Pinoy mao gini siya bisag kaliwat na to unsa mao gini siya guys, daghan gini siya. So mao bitaw kana ug naa jud kay planong dako sa imong kinabuhi guys, man-negative man nagmapositive ang istorya sa ubang tao sa imong gibuhat as long as nagmalipayon ka sa imong mga plano, nagpalipayon ka sa imong gibuhat karon ipadayon na kay wala may laing makakuha nimo, wala may laing makabuot nimo kundi ikaw raman. So ug unsay plano nimo nga kay baw ka nga kaya nimo ipadayon na pero kanang ubang istorya pud sa mga tao isipon na nimo siyang leksyon pod, di ba? Imo nang timbak-timbangon og kanang istorya nga mga madawat nimo nila makatabang ba nimo or di. So ang imong dawaton katurang makatabang nimo. So ang dili makatabang nimo isit aside na nimo imo na naipalapos pikas dunggan ba. So mao bitong duha ka dunggan atong gihatag sa Ginoo kay usa ang mudawat usa ang ipalapos. So ang nindot gani nga istorya guys inigdawat nato ibinti na nato sa tong utok. So ang dili gani mayong istorya ato na ipalapos pud pikas natong dunggan kay para ang katurang mga positive nga mga istorya may atong paagkusog, di ba? Padayon ta guys. Pagkadelikado ingana nga batasan bisag atong kaliwat dili nato masaligan imbis ikalipay nilang makabot ang kalampusan sakit sa ilang buot kay di nila gusto malabuan. Padayon lang buhata ang makapalipay pasagdi nga sila manaway kay ang suya makamatay maong padayon lang importante nga malipay kabuta ang imong pangandoy pasagdi lang ang pagsulay. Padayon lang buhata ang makapalipay. Tinuod gyud na siya guys. Padayon lang gud sa imong mga plano. Kay wa may laing makabuot nimo kung sa imong mga plano ikaw raman. So kung sa plano nimo sa imong kinabuhi as long as nagmalipayon ka, ipadayon lang na lang. Ayaw na gunaw na ang mga negative nga istorya sa mga ubang tao, sa imong mga barkada, sa imong kaila, sa imong kaliwat. As long as tanang gibuhat nimo sa imong kaugalingon para nimo sakto, para nimo nagmalipayon, kapadayon lang. Pasagdi nga sila manaway kay ang suya makamatay maong padayon lang importante nga malipay kabuta ang imong pangandoy pasagdi lang ang pagsulay.
So guys, mao to ang kanta ni Gino nga ang suya makamatay, official lyrics RBW Records. So hatag tag reaction guys. Ang nakuha na tong leksyon aning kantaha guys, aning ang suya makamatay, tinuod man gid guys, tinuod man gid naam gyud ubang tawo nga mga suyaon, hilabtanon, unsay mga plano nimo bisag wa sila labot, mangilabot nimo. So ayaw lang nagunaw na So ang atoa dining reaksyon ni hata guys, naa mo tay plano sa kinabuhi. Maunsa man gani istorya sa tong mga silingan atong kaliwat atong mga amigo, wala na sila ilabot as long as ato ang mga plano nagmalipayon ta sa atong gibuhat. Ganahan kabaw ta nga nindot ang padulngan ipadayon na nato, ayaw una ang mga negative nga istorya sa ubang tao kay mao man ay makapahugno nimo, mao na makapahunong sa imong plano. So karon ug naa kay plano nagmalipayon ka, pasagdain ang uban ipadayon na hantod nga makuha nimo ang prutas, hantod nga makuha nimo ang bali success sa imong mga plano. So maora na guys. So welcome di ay sa Suyaon Ka TV. So ang katong wala pa ka subscribe, pwede na mo subscribe guys kay para makita ninyo ang ato ang uban pang mga kantang Bisaya nga ipang review og hatagag reaction. So salamat guys.